Halina mo, suroy tadiri, sabay bayon nga malinaw ug hayag. Sa paliton, kalinaw imong mabati, paraiso nga atong ginahigugma pagayo. Kung kapoy na sa kasaba sa syudad, adto sa lugar nga presko ang hangin, puting balas, dagat nga klaro, Paliton Beach, murag damgo. Sa buntag, ang adlaw mo sidlak, golden nga kahayag sa baybay. Sa hapon ng langit mo sanag, sunset nga makapahubay. Mga tawo diri mainiton ug butan, malipayon nga komunidad, magkahiusa sa pag-atiman sa atong yutang mahal ug baybayon. Paliton, paliton, ato ang garbo, dapit nga puno sa gugma ug respeto, para sa turista ug katawan. Abli ang kasing-kasing ug kamot na mo kanunay. Suroy na, duwaw na, ayaw paglangan, sa Paliton Beach, malipay gyud ka. Family outing o barkada trip, perfect spot para sa bonding. Picture perfect, matag kanto, memories nga dili malimtan. Local food ug simpleng kinabuhi, relax lang, chill lang vibe dinhi sa Paliton imong makita. Ang tinuod nga kalipay sa isla, atuning bantiyan, atuning ampingan, kalinaw sa dagat atong panalipdan. Para sa sunod nga henerasyon, Paliton magpabiling para